Sa labas may mga on, guys. Sa labas may mga on. Uban mo. Sa labas may mga on. Let's go! A few inches later. Sa labas ng mga on, right? Yo! Yo guys, welcome back sa akong YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe, i-subscribe mo na yan. Ting ting. Yo guys, for today's video, wala ko yung content. Na nag-request guys, which is si Reyna Sampiri. Ayan ki-request. Guys, sundogon na si Ivana. So, nanlaba ko na siya. Ito guys, nagtanong ko guys atong iyang kwan ba, yung video. Naglabar ako guys, million na views. Try doon na to. Sino ka, kwan na ba, million pa ba? Panlabat ka ron. Let's go! So karon guys, no na ako sa labas. Ako diri sa labas mga. Kuha naman diri guys, halayan na naman diri. Diri mitig labag. So nara diri guys, na diri pud ako maisda ra. May flower horn naman guys. Flower horn ako. Flower horn. Flower horn. Ano bukol diri daw. Ano? Sabot na bright daw. What? So karon guys, maglaban na ta karon. Ano na ako ilab. Ano dra oh. Ara. Brace atong gamiton guys kay mo gunin anda na mo guna gamiton good. Pero mo na akong ginagamit ba. So mara na ako mga kon guys labunon gani mura na gamay. Kayo. Na nakalaban na mo gud si mamagsanin na ako good man. Nagamay na lang kaya akong kon ba labunon. So wala pa mo kaligo. So timing na po. So maglaban ako in 3 2 1 kwapa. So, may isa-share ako sa inyo guys. I have 3 types of laba. Tulo ka types sa paglaba. The first one is the easy. What? What? The second one is the mild. What? The third one is the over laba. What?
Kamu gani. Pag nakoy bagong post. I-share po. Ay, gabi. What? Share ba? Share sa FB. Share po sa FB. Promote po na yung channel ba? Para mag-grow up. Para mapansin mo sa uban ba? No, share sa FB guys. Share ba? Share. Click the share. Dali ron i-click. Bro, matuwa. Hindi ka marunong ba? Siyempre ako. Oo, mga nagbuang akong paglabaw. No, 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 no. Nguyos, goodbye. Oh, nguyos. Nguyos. Palaman ba, Brip? Oh. What? What? A few Di nako. So man ako glaba guys. Mara to guys no. Murag isod-isod di kayo maglaba pag ingatan no. Ingatan di ko pag gwapa pag maglaba no. So mara to guys. So karon guys, murag na pamatay time no. Kasi ko no. Guys, pag upload ko, share niyo ba? Share niyo ba para makatag ba? Para murag virus ba makatag? No, share ba? Pag man yung tanaw, share sa FB para ma-share po sa uban ba para madagan ba tong subscriber ba no? No, ikaw nagtanaw, may ikaw nagtanaw. No, i-subscribe, i-share no para mo lago ato ang YouTube channel. So bago na to, humana to ang video, mag-shoutout sa mga to ang mga supporters bitaw. Mga supporters sa to. So shoutout kay Kainaang, kang Angeli Donato, kang Carmi Dual, Lods. Hi Lods. Kang Sir Mark Elben, kang Jana Tamay, kang Sid Laurente, kang Wag Bobo, kang Christian Van Bulak, kang Reyna Sampiri, which is siya ang nag-request atong video na to karon. So shoutout sa mga Reyna. And then shoutout kay Sergi Manligoy. Kuan siya guys, nag-shoutout na ako na siya guys kay naghatag ni siya og motivation para sa kuha para pagpatuloy niya akong atong kuan ba video. No, nag-shoutout ako siya. Then sa mga nag-comment ato ang gi-post na ako atong sa FB. Gi-shoutout na po na ako itong nag-comment. Si shoutout kay Neil Sumbadon, kang Claire Sia, kang Francis Nadonsa, kang Fairods Makarimban, kang Jos Almadin, kang Sir Ryan Dayaan. Sir Ryan, shoutout sa mo sir. Kuha na siya guys, muna ako pinakaganahan na isa ni sa pinakaganahan ako na teacher kay ngano. Stricto siya pero makatuon jud ka. Makatuon kag tarong ba. No, shoutout sa mo sir.
kang Balong Angtero na amigo na ako, bro na ako gisuon. So sa Ina Parawan, shoutout sa imo. Kang Julhani Panugo, shoutout sa imo. And lastly kang Ken Haron Sibayan, shoutout sa imo doy. So ayun guys, no, comment lang gyapon mo kung gusto mo ma-shoutout sa next video na to. So moron to karon guys, don't forget to subscribe. Click mo na notification bell para update ka sa mga kabuang natin mga videos. Hanggang sa muli, Bobo. Peace, peace, peace.